sometimes man gud no is gilain ako og trabaho ba, pero na-realize na ako no nga dili tanan gitagaan og opportunity day nga makatrabaho sama sa ako ang trabaho ba. So mo nang bahalag sometimes nga marag gilaay ko, pero kailangan ako i-push ang akong kaugalingon nga magtrabaho kay lagi day dili tanan gitagal trabaho nga pareha sa amo ang trabaho bitaw day no nga arami sa balay mag-upload lang magbuhat lang mga content. So inana ba, so dili tanan day gitagag chance inana nga trabaho mo nang wala koy rason para magtinakpulan. Daghang nautana sa kuha day no day ngano daw wala na ako nagsigig upload day sa akong black up day og yellow basket. So yes day, so mga niaging bulan day no is nawala ko ang gana pagtrabaho sa affiliate. I don't know why ngano. So marag gikapoy ko day ba, marag naka-feel ko og kapoy kay lagi day daghan kay ko sa tanang maagian bitaw nga mga video diri sa black up day nga ilang mga account day nga ban tungod day kay puro yellow basket ang naa sa ilahang account. So ang kani magong black up day no day is dili lang ni siya day puro yellow basket ang imuhang ibutang sa imuhang tanang mga video. Kay lagi day kani magong black up day no day dili man gud ni siya day for business jud siya day no. Nga tanan na lang yung video nimo day is mo siyang butangan og yellow basket. So dili siya pwede inaana day no day. So, dili na siya pwede day no day og dili na mao ang gusto diri sa black up day. Ang kani magong black up day for the content jud ni siya day. So dili jud pwede day halos tanan na lang video nga i-upload nimo diri day is na siya yellow basket. Mas save man gud imong account day no day kung more content ang imong gibuhat day kaysa sa yellow basket kaysa magbutang bitaw ka og yellow basket. Ano mo sa ako day atong starting June hantod ato ang December halos mostly na kong mga video nga naa diri sa black up is yellow basket. So kato mga panahon na day is grabe paldo kay tato ano. Pero karon day is ginampingan man gud nako akong account diri sa black up mo nang dili na ko always nagbutang og yellow basket. So mas more nga content ang ako ang gibuhat kaysa sa ako ang yellow basket. So kay nahadlok sad ko day ba day kay ngano lisod kay magpa-grow og account then mostly ang ako mga account karon diri sa social media day no is nangatikangkang siya. So mao nang wala na kay ko focus karon og yellow basket, pero nag-upload gapon ko day no kay sayang day nikita ra ba jud na ang ako ang account diri sa black up. Mao nang always sad ko nga nagbutang pug ko, pero dili na jud siya ingon nga dinaghan kay before man gud day kaya ko mag-upload 10 pataas video sa isa ka adlaw sa yellow basket, pero karon day isa or tulo na lang ang pwede na akong i-upload then more content na lang dayon siya. So inana siya day no day then sometimes man gud day no is gilain ako og trabaho ba, pero na-realize na ako day no nga dili tanan gitagaan og opportunity day nga makatrabaho sama sa ako ang trabaho ba. So mao nang bahalag sometimes nga marag gilaay ko, pero kailangan ako i-push ang akong kaugalingon nga magtrabaho kay lagi day dili tanan gitagal trabaho nga pareha sa amo ang trabaho bitaw day no nga arami sa balay mag-upload lang magbuhat lang mga content. So inana ba, so dili tanan day gitagag chance inana nga trabaho mo nang wala koy rason para magtinakpulan. Bitaw day oy mag-upload ako day no pero dili na sunod-sunod karon. Then nagamit ko ni day no day kay nga tagtag ang ako ang buhok, so layo na kayo ang akong hairline. So ako ning ibutang sa ako ang yellow basket day kung ma-prove na ko day nga nitubuan jud ko og buhok ani og nanaghan ba jud ni ang akong baby hair day no. So almost 2 weeks na ako nagamit ani, pero dili na ko ni siya pwede i-recommend sa inyo kung dili na ko ma-prove day nga okay siya day og nigana siya sa akong buhok.